How to look fresh. Wow. Liezel Vlogs. Hi guys, this is Liezel and welcome back to my channel. So karon nga video guys, ako among pakit-on guys kung saan ho pag makeover to look beautiful. So how to look beautiful guys. So I have here my gani guys kay nakoy mga kanang naay nakoy mga backup. So mo mga backup na ho guys no, mga pampagwapa-gwapa guys. So para pod perfect bongga ta sa ato ang paglakaw guys. Okay, so what I am going to do for the first thing that I will do is this for face. So come on. Oh my God! Wow! Ay bitaw guys no, wa pa ko nakapamalbas sa hong ilok guys. Sagdira na yung ilok basta importante dagway charot. So nawala na guys oh. Mara kog tiaw guys. Kailangan to siya i-mix. I-mix og ayo guys. Kaya para di ta mulakaw og murag tiaw. Okay. So sa kilay now guys, ang akong gamit is kaning na siya yung murag 4 stroke. As you can see here oh. Kana siya. Drawingan lang nako akong kilay guys. So after this akong kilay guys, nga na siya ang forma guys no, para murag pangitan ra ko na guys. So na siya ako siya sapawan na ho og kanang naay sa ito kani eyebrows. Mascara. So mascara guys. May siya guys is for mascara parang eyes jud ban jud is dyan no. Pero ako mo gamitan ni para ni sa akong eyebrow. So ang purpose ani guys kay para siya og natural nga kilay guys no. Nga na siya og porma guys ba kana. Or natural jud siya. Gusto ko baga para ni Andrea Belantes charot. So after that ug lakaw ko syempre more ni akong normal nga lakaw guys. Ang lipstick mo lang. No other. So as you can see guys, kissable lips jud good. Damn! Day. Charot no? Na makita ninyo ang shape sa lips na ho. So normal na siya, wala ko nagparetoke guys. Okay. Okay, kwarta ay paretoke. Charot. Per bless rajud ko nga kanang na perfect og for mga hong lips. Oh my God! Wow! Charot. Suya lagapak. Oh, no. So muna na siya guys. Ingana ng forman ho guys. So pak na siya guys, tinagawran ako sa gawas. So that's all for today's video. So hawara mong ipakita kung saan na ako pag look fresh o lakaw ko guys. So this is Liezel. Please like and subscribe. Bye! Thank you.